Dili na interesado nga mukiha si First District Board Member Julian Tibandaan sa lalaking armado nga misod sa iyang panimahay ni atong miaging gabi. Ang maong lalaki, daghan nag-record sa buhatan sa Talisay City Police. Sugin lini, Chinky Bargio. Bisan og mibati og tumang kakuyaw, dili na interesado si Bukal Julian Tibandaan nga musangat og reklamo batok sa lalaking armado nga misod sa ilang panimay og bitago niya tong Miyerkules sa gabi ato sa ginukdanay ni ini sa kapulisan. Iyang giangkon nga wa sila pasakiti sa maong lalaki og di sab tinuod ang report nga dunay gihostage kanila. Pag suod niya ato niya kay kini nga kung katabang sa man labar man mga alas 10 alas 11 mo ni i-hostage niya. Nagali kay ni dito natuog na og kang mahuway na kay alas 11 naman hapit. Ang man mong na kwewan kay daghan nga gintaos gawas. Tungod sa pag-ambag sa suspect nga si Manuel Lauza, milaylay ang barbed wire sa ilang pader. Nagplano karon si board member Teban nga patasan ang ilang kural aron di na masubli pang hitabo. Og matag gabi, dunay mo standby nga mga barangay tanod aron mubantay sa palibot sa iyang panimay. Kay karunggod, sige mong god akong guhan, kusok akong drama ba, kadagabi niya, wako din niya. Ako rin katabang mga bilin, wako akong mga, ganyang mga pagumangkon, nanon na lang ko i-guhan sa sulan nga barangay tanod, na mo bantay dire, mo standby, santang wami, binig uli na mo, muli sa siya. Doon ay gamay ko lang talipay. Gikumpirmar sa Deputy Chief sa Talisay City Police nga ang suspect nga si Lauza daghan na og record sa ilang buhatan. Gani siya sab ang gitudlong Spider-Man, ang lalaking mitago sa kisame sa usa ka department store pila ka buwan na ang nakalabay. Ano natay tulo ka kaso nga gibuhat na nini kining usa ni is kining attempted murder kay namusil magyuni sa atong kapulisan nga wa igong hinungdan og determinado gud nga mupatay. Kini usang violation sa Republic Act 8294 kining illegal possession of firearms o kining sa violation sa Section 11 Article 2 of Republic Act 9165 which is illegal possession of drugs kay incidentally nakuhaan ni sag duha ka sashi. Si Lauza anapakaroon sa tambalanan human maigo sa wala nga bukton og tuo nga tuhod ato sa shootout pasado alas 11 sa gabi diha sa Dakbayan sa Talisay. Jinky Bargio, News 5. Lalaki nga mitabang siyang silingan nga nakuridihan mao na hinoy namatay samtang iyang silingan na salbar. Grounded ang ilang hayayan mao nga nakuridihan ang unang biktima nga namukwa sa mga hinayhay. Leslie Caminade Vistil, sugin lini. Kalindrang yung nagtamuha siya kaya nagdahumin na ito. Wada yun madawat ni April ang kapuyo ni Manny Comendador dihang iyang nasairan ng iyang banabana na kuryentihan sab. Mas pait kay nakabsan kayo ginisa yung kinabuhi. Sigun pa ni April nga igo lang mitabang si Manny sa ilang silingan nga mo'y unang nakuryentihan human maghayay sa grounded nga hayayan nga alambre. Iya na lang nabantayan nga gitabang na sab ang iyang kapuyo. Nahitabo ang maong insidente pasado alasay sa gabi din sa sitio Pagutlan, Barangay Tayod sa lungsod sa Konsolasyon. Man sila man dyan nakakita kung unsa, wa man ko kakuan. Kaya nangita mo kagsakyanan sa usa kung unsa'y masakyan ba. Nya mo to, pagbalik na ko, niingon nga, si Manny napod ko nagitabang mo to, giduol na ko. Wala naman dyan siya mo to, gipagsakay na namo sa bulan siya. Pag-abot sa ospital, wala na siya gyud. Ayaw ko tabang. Nya dili mo sila makakuan. Di man sila matabang, kaya mahadlokon sila. Ako na lang gihatak akong bata, ako na lang nagbira sa buhok. Akong giguyod palayo sa kurinti. Si Munlion nga unang nakurintihan ni Sugilon nga kalit kaayo ang panghitabo ug wa sab siya magdahom nga maotoy mahitabo kaniya. Samtang ginimisaysay sa iyang kasinatian, naglisod pa kini og ginhawa. Gika na si Munlion sa ospital. Nipilit ko sa kanang kwan o, kanang katong wire ba? Hmm. O, nabatiyan niya, nikiring niya. O, nagabatiyan ko kwan o, gitabang na ko nila. Leslie Caminade Vistil, News 5. Tulo ka mga lechonan sa manok sa Danao City na ugdaw sa sunog kaganihang udto.
Sa report sa Radyo 5 Taxi Squad member nga si Alvin Capuatanya, nagsugod ang sunog sa usa ka lechonan sa manok nga nahimutang sa dalan P. Del Rosario sa poblasyon Danao City. Mikatap ang sunog ngadto sa mga silingang tindahan. Nakontrolar ang pagkatap sa kayo sa mga sakop sa Danao City Fire Station sulod sa 10 minutos. Mato ni Taxi Squad member Alvin Capuatanya, ang gibiyaang sa nagluto ng lechon manok ang gitudlo nga gigikanan sa sunog. Gibana-bana nga miabot sa 80 mil pesos ang kadaot nga nahimo sa sunog. Nang nakit-an sa iyang kabanay ang usa ka 23 anyos nga lalaki human gikatahong na missing og usa ka semana. Jinky Barrio, Suginlimi. Dinhi sa pribadong bakanteng luna sa barangay Basakdak Bayan sa Lapu-Lapu, napalga ng patayng lawas ni Jumar Braga, 23 anyos, gireport nga na missing siyang mga kabanay sukad pa niya tong Webes sa milabay nga semana. Ang katabang sa tag-iya sa luna nga si Mary Jane, nakurat dihang nakit-ang nagbuyod ang patayng lawas ni Braga. Diniadto ko dito, kaya mangita ko galungan sa mong iro, siya mo akong nakita nga, gahayad patay na din. Balik kong dagan, pebaw ko sa mong among. Giasoy sa igagaw sa biktima, nga nagkuyog ug inom ni Adtong miaging Webes ang iyang mga kabanay, apan gigukod sila og duha ka mga lalaki, ug sukad sa mong insidente, wa na makauli si Braga. Dapon pa may nag-relax ang pangita, kay nang ipangkapoy na tao mi si pangita, niya, na kuwan sa mi ba nga, kanagili mi pasudlo na ito nga private, pero muna na napabilit yun itong napitan niya mo ito pagka-morning. Ni-report dayon ang barangay tanod nga diha nakita niya yung patayang lawas. Matod sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office, di pa sila makasulti kung biktima ba kinis sa salvage, sanglit na anakinis advanced state of decomposition. Sa paghiling sa patayang lawas kaganiha, napalgan kining 38 revolver gikan sa hawak ni Braga. Siguro makikita na ito sa autopsy kung nga dito sa mga jury o unsa ba. Kaya naman ko na-recover sa dito sa nahitabuan. Armas. Jinky Barrio, News 5. Usa ka sunog ang miigo sa barangay Camagayan. Atong dawaton karon a live sa report si Ray Pasaporte. Ray? Yes, Attorney Georgia, nagpadayon karon ang overhauling na lang sa mga sakop sa kabubiruhan din sa barangay nga nagpadayon karon ang pagpatirit na lang sa tubig meaning napaong ng sunog na maigo karon lang orasa mga alas 5 pasado ang apektadong mga balay na napiktuhan sa sunog ang luyong nga bahin sa Barangay Hall. Ngayon, ideklarar na sa kabubiruhan na under control na ang sunog. Iisa dayon sa Task Force Alpha sa kabubiruhan tungod sa mga balay na nagsikit-sikit sa maong lugar, luyo din sa Barangay Hall sa Barangay Camagayan. Kini ang ikadawang sunog na Attorney Georgia na migo karong si Manaha din sa Dakbayan sa Subo. At itong miaging gabi, laing sunog usab ang migo diya sa Barangay Kaputaw din pito ka panimay ang apiktado o lima ini ang hingpit nga naugdaw. So pagkakaroon, wapatay mahinabi o nahinabi na mga fire investigator diri sa fire scene tungod kay nagpadayon pa sa ilahang pag-ihap kung pipila ka mga panimay ang apektado sa maong sunog. Wapatay informasyon kung doon sa hinungdan kung unsang orasa nila ang nadawat kung nadawat nila ang maong sunog din sa barangay Camagayan.